Salmo Kapitulo 101. Ang panaad sa hari. Mag-awit ako bahin sa pagkamaunungon o sa hustisya. Awiton ko kini alang kanimo o Ginoo. Magkinabuhi ako nga putli, kanus akaman moari kanako. Magkinabuhi ako nga putli sa akong balay. Dili ko gayud buhaton ang daotan. Gikasilagan ko ang mga buhat niadtong namiya sa Dios. Dili ako makig-abin kanila. Dili ako manglimbong, dili ako magbuhat og daotan. Laglagon ko ang tawo nga mangdaot sa iyang higala. Dili ako makaanto sa tawo nga mapahitason o mapali bila bihon. Ikalipay ko kadtong matinumanon sa Dios ug papuyon ko sila sa akong palasyo. Kadtong dili gayud manglimbong, maoy mag-alagad kanako. Walay bakakon nga makapuyo sa akong palasyo ug walay tigpaka aron ingnon nga magpabilin uban kanako. Dili gayud ako muhunong sa paglaglag sa mga taong daotan sa tibuok nasod. Puuhon ko gikan sa syudad sa Ginoo ang tanang mga daotan.